Musumbagan ka ni. Unsa jud ay sala na ako sa mga Sarge? Usay sala. Akong asawa imong giuyab. Kana pa, mao man ay kabit ni Mama Linor pa. Aw, wala kay mabuhat ana Sarge kaysa kuha man na in love. Sumbagay na nato ni. Kana, sumagat. Pa, Mupapara kag magilakilak. alangan po, si Mama na kabit. Sure ka? Kinsa man na yung kabit? Ipayat po. Masundan ta si Mbana Labs ha? Ay, kabala ka, Labs. Ka nag-duty man to. Kabalo ka Labs, dugay na ko gimingaw sa mo ha. Miss you, Labs. Tama, jud ako hinala o. Najuday mo yung relasyon ni Payat. Pero di ko musugot nga maamahan kayat. Bantay lang ka. Ayat? Sige. Usay lawas ana. Payat, kani no. Puguan, jud di mo bakla ka oy. Mama kay utik oy. Ay ko ka na ha? Nanganan na ka ng baba di mo ba? Relax, ang gudi bakla. Nainit man ay mo ulo. Sige. Ubanay ko ng payat kay para testingan na to na. Bakla, turo o, nagmotor-motor. Anong? Ano nga? Say problema di mo dia bakla ay Sarge day. Si bakla ha? Piktusan di karon. Tarong dia ha? Lisensya. Uy, anong manakop man ka nga bukid man eh? Wa kay mabuhat kay dili ko na-assign. Ah, mura magsikin sa mo istorya. Tara pa, pa naglisensya. Uy, ay pagsabat-sabat bata ka. Ayo. Tudlo akong anak kay dili ko na pakaon ana. Sa jud ay tuyo nimo sa kuha Sarge. Nakay sa lagi buhat sa kuha. Mao nang initan tika personal. Palakwan lang ko Sarge kay wala lagi ko lisensya lagi. Asang side mirror ani. Why side mirror Sarge oy? Uso naman na karon. Kiniuso ni umusumbagan ka ni. Unsa jud ay sala na ako sa mga Sarge? Usay sala. Akong asawa imong giuyab. Kana pa, mao man ay kabit ni Mama Linor pa. Aw, wala kay mabuhat ana Sarge kaysa kuha man na in love. Sumbagay na nato ni. Aw, sumbagayon na lang nato ni. Kana, sumagan. Unsa man? Sumbagay? Ikaw sunod na. Dili mo ba sumbong? Ibuta sa lugar. Bunalan ti karon. Tarong niya Sarge ha? Di ko masukol. Sige na, okay na. May problema. Tropa na ta dire, tropa. Sige, pasin na. Hadlok man ka sunod ha. Ibutang sa lugar mo kaisog. Kuray ka no. Isog gyud ay. Sunod gani dili ka mapatakag sumbong sa kuha ha. Kung nakay kala ko si sa katao, ikaw ni sukol. Murasod pa jud. Naglok jud ka. Yang badunggawan ka ato. Ikaw pa ospital sa kuha. Ay kabala ka bakla. Ako nang gitiradahan. Gusto na po na imong ginahon na. Awa, sa mirror ha.